nan. Apay nag... Ba't kahit tikas ta? Ay, at dagdagdang kasiguran Aurora na eh. O, ano ko na na? Imbag ngal daw yung manong yun, manong pakito ko rin yung man, madlaw ni babae, katlawak man danggal ko nga opong. Kini antingan nansing madama agdagdagag itaditi kasiguran Aurora. Apo. Good afternoon kada kayo. Sige ta numadi nga madlong ang pangatom, ulitan tati na nga nga piyesa manan. Wow, di ba? Jordan, agkalkalangatan. Natumpalen ti arapaap ko ang mga asawa. Titikap-kap ne kag analap sa aro marampa. Ulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lipuan am sek nagmaris raban usipit na labaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akun kunada. Pisang titrahe na butaw ti bugot na ay nakalaplapana. Kastala itibiyag makatawan mga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas to'y meti mandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay at sagad ti paraangan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman pay aglabakit kalpasan nga ingkakirkiran kusina kensiled ka ingkaman kalanga ingkaman ay nagla ingkaman. Paap ko ang mga asawa. Angin sa balimet din titurong jak ninam nama. Barbareng mamaliw anos kandungoy pa ay kulata. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat ti paraangan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman pay aglabakit kalpasan nga ingkakirkiran kusina kensilet ka ingkaman kalanga ingkaman ay nagla ingkaman. Natumparan di harapaap ko ang mga asawa. Talong tibungan ni ayan ayat inan anu saklat ka. Siya kung ginamaliw to siya pinangayat na tintas nga asawa. Gapukin ni ayat ay takdara kon iti pamilyak. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay asagad ti paraangan inakman aklanga inakman pay aglabakit kalpasan nga inakirkiran kusina kensilet ka inakman aklanga inakman ay naglaingakman. Apay pandiling Madi, napindot ko dito pitch na batan. Minsan arabi agul ka dati nang kutoy nga nag-text kanya na kay ayo ka kunana biro ko mo dati background music ta balong agtugtug kan tumo ngamin dita ayan background music ayan data ngarot ayan damdamata kan tayo daya ita dati nayawang ka ba siyempre di kira to ti sunatot ana The Fabulous FDD. Lukas ko man kas makita para sa lahat ng nakikinig dito sa Divinan Jones. Wow. Marisa, you're a great
listener. Hello, Marisa. Good afternoon to you. Naimbaga malam yun dito aduwa. Umay kayo dito yung Villa Beltran. Taagkanta tayo. Taduduwa kami kinangkel bubot dito nga. Agpapaulaw. Request mi man tayo arapaap agyaman. Kung na naman tayo kaanakak nga ni Canora. Si kang talaga Sir Nick. Parparigatan na. Barangay, Kagawad. Iti San Sebastian Ramon Isabela. Good PM Manong June. Kuya Amma, kablawak man dagiti aging-dingeg ti programa yung dito Oscaris. Ni papangko Daryl Domingo kan ni mamangko nga Lorna. Manong request ko man Jay Tindaan. Thanks. It's me Brian Domingo. Oh, Tindaan. Ay saklit may nagpapabati pala. Sino dagita? Yung anak ni Ate Del. Ate Del. Oo, sa munisipyo si Ira Ogalde. Okay, good afternoon Ira Ogalde. No. Palagi daw siya nakikinig sa atin. Sa programa natin. Taga saan ba sila? Aguinaldo? General Aguinaldo Ramon Isabela. Hi, duo. Makapaadik ti banding nyo kanayon kulit-ulitan ti YouTube ti programa yo. Siyak ni Gemma Pabiling, Bakdayan, ti Purok sa Ispabil Ramon Isabela. Kablaawag kuma, datatang pilo ken inang Marlene, nga padak nga adik matlaang nga katawa, tunggal aldaw, ti adda kami manan ka Aruba. Pati ti anak ko nga ni Gracia, idol duo, mahal na mahal ka anak ko. Kung ano mo? Akan, especially ni Timang Alaga ti spiritual life ko nga ni Pastora Lenny Tumamaw agyaman ako na pastor for making me strong in faith always. Kuna na ag-request naman ko iti mapan kanji 7 inches ko na sagad ko kumakatag iti mali mapapnag katag iti asawa da apo agyaman na more power ko na. That is very true, Karuba. Iso nga, pinutar ko dito nga sunata, tanagado nga min iti masagsagrap ko nga ko dito Facebook, bagada nga apo. Balbaliwan tapay kiti tinagnagan, dan ikikatanda ti apelyido da, iso nga agsubsub dito ti kinabalasan, kukunak. And then, naimbag nga daw yung manong kablawan. Depengan alpas nga nagsasaw. Sige, tuloy. Madik kaya doon, si Kalatan. Okay, naimbag nga daw yung manong kablawan yung Mandamere Light ken Edmer. Pastor, family. Ken Salonga family, pagitugtog man dyan sirok ti Pandiling. Nagkablao Jane Salonga. Congratulations sa po kita kasar na pala nga kasinsin ni John Mark, ni Edmer Pastor, kini Ate Mary Light Factor. Kita man natin apelyido to talagang agkatunusan Factor. Good PM Kuya June, pakibati nyo nga po ang aking bayaw. Nakararating lang galing sa Nueva Vaiva. Ano ti Nueva Vaiva ba? Nueva Ecija. Ang pagbati galing kay Merly Limos ng Bagnos, Isabela. Pakitugtog man ko ang sipot-sipot. Sabi ng anak ko, Rica Andong. Wow. Melvin, mamaya, meron tayong meeting mamaya sa baba. Kahit ka din? Apang kano umiliw. Nagsapang mo dito 7 inches nga dito. My goodness. Damdama ko mapay ta. Asidig ka lang, agsubli ka man, taag mi merienda tayo tuman ti kapkapnutan tayo. Ajin ti krepe man. Ado ti utang mi kanya mon. Ano ang tawag di dyan? Mix it crepe up. Man, agsubli kan to, Kuya Melvin. Asidig ka lang ya. Umati, kabay lang ti Liberty. Sige. Krepe man. Crepe man ka man ito ha. Crepe man. Diyos ko. Ilocano garod. Ibabain na manan. Krepe man ko na naman na. Kasla ko mano ka man. No, ka man agtimpla ti krepe man. Agtimpla ka man ti krepe man. Awan nalipatan dan ti MixLR nga. Apa awan ti MixLR? Adamot. Nga agbasan ko na namuhat ni agselos damot. Apo, kat nakatadumot apo ngamin, maawatan nyo kumaapo. Hanabalit awan ti malablabsan mi tunggal Domingo at dagbasbasa kami from MixLR. Kada kayo kakabsat. Ayan.
Yan. Oh, kita man, kita niya nanay mo, oh, creep man, kung ano nga tago, si kamang takrepe man, kung naman dito, ni Papa, imo mo, isukunan. Diyos ko, taka-US pa mo, iti mother dear mo. Haan, sa bagay, actually, kas lalo lukon na nga minuto dumatag, balikas da ito, ori amo na nga, mali, balikas yan na, kalubang ka man la, tanong ka kapag. Krepe man. Krepe man. Makin inumak, krepe man. Sige man, kumanta ka mga tanong, mapunas, dahil Ano ta? nga, katkatama. Nako. Para kay Uncle Bubot. Wow. Nicanor. Tita Villa Beltran. Napana. Nagpasyar. Enjoy downtown. Krepe man. Adan nasabat. Ko abalasang. Krepe man. Kinit dayak itikan nigit. Imbisem nakasamsamtu. Victoria tinaganku kinunana. Inarem ko ni Victoria itinabayan. Numay kasta ibanag na inanusak. Ket dinteng ti alda napalaos iti ragsak ko ni Victoria inaklonan to'y ayan ko. When naganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal adda ni Victoria iti denat. Ngem malas ti amin amalas inangaunak nigasan ididimteng ti maysa apasama. Idi na panak nagpasyar ijay balaydan ni tatang na ti inak nakasarita. Ay parang pasensyakan taawanin ni Victoria entaray day tay adik akaroba. Sakit pinakem ko itinapasama. Ket napanak naginom iti ara. Tigasat ko sinang sangitak taawanen tiliw-liwak ni Victoria ket awanen iti denat. Naglabas ti aldaw bulan kentawen nadamag ko ani Victoria simbang beten. Dagus ko sinarungkaran mailiwak unay kenwanan ngemat damit ti uming akaduanan. Ket di tati nagpatenggaan day to'y kantak ti istorya may panggip ken ayat tanag sublin ti liw-liwak ni Victoria sinublianak nubitin ka doblem adenggen day to'y kantak. Bitin ka doble amadenggen day to'y kantak. Okay, may sapaya po nga pangablaaw. Balong.
Juan, daiset ko nga sonata. Importante so nga bumasa ka pa. Magandang hapon po sir. Pabati kay Joselito Borja ng Purok 7, Mabini, Santiago City. Wow. Maraming salamat po. Good afternoon, family Borja. Diyan sa Purok 7, Mabini, Santiago City. Maraming salamat sa pakikinig sa amin. Okay, special request na po ba sa ading ko kung na to'y Facebook. I-request ko man jay di kan tumalipatan para iti Balbin Clan nga madama iti palagip kini inang bakit. Thanks kunana ni manang Darlene kan. Katikiti dita po Esperanza East Aurora Isabela nga manariman na po ti palagip kano kini Daydi inang bakit. Naimbanggal daw yung amin. Kasama katikiti kabagyan ni manang Virgie Pisho ita Apo, huwag sa ukamot na. Mati nga malagip nga dagos. Kabaw. Bagnos. Ayan. Muna magayang ka. Right. Kaya siyempre, katikiti at taga Bacnor, Burgos, Isabela nga kakabagyan mo at iti Cabal. Good afternoon. Salvador, taga Kawayan. Okay. And once again, belated happy 25th anniversary kini Kabsat Kathy kini Ronald iti Hawaii. Dapat taga-bilya ka namin nga Salvador. Sino? Nagaduda jay. Purok 3. Basta suda, aduda. Uncle nga, anya na nga talaga ya. Rohel. Uncle Rohel Salvador. Purok 3. Minsan Bulit. Romeo ba? Romeo Salvador. Ape Salvador apelyido na kajay. Wow. Aya. Okay nga road para katigiti taga iti Balbin Clan apo iti Esperanza East. Dahil nga road sonata para kata kayo. Malipatan kung ato'y puso, oray awan kato'y denga, pitunggal aldaw, oray painutawanin, iti naglabasin, di mong tukunain, amalipatan ka, ikatong paltanin. At takanya di impay tulin mo nga ayat nga impaay mo apagpiyagan uray no may sa aktupayen analamis abangkay di munto ko na amalipatan ka ingat tong paltanin. Malipatan kung ato'y puso, uray awan kato'y ganap, titunggal aldaw, uray painutawenen, iti naglabasen, di mong tukunaen, amalipatan ka, ikatong paltanen. Kanayon nga at takanya di impay tulin mo nga ayat nga impaay mo apagpiyagan uray lumay sa atupayen analamis
another special request para kini ni Kanor kini Pupur. Ayan. Nasyakot mapagasanan, may katakin, inakaywanan, kawes ngay kay papurot, ketyak tubulos, abulitan. Amin to ngay nakmasabat, puray sa iro, inaktiseman, nasyakot mapagasanan. Nasyakot ang kapitan, kapyakin tal na kang runaan. Amin to abudaan, pentaek apag pandangguan. Amin to adaldalan, madalusan, masilawan. Nasyakot ang kapitan. Nuwag kagawag at kiili, jak tuwag lemeng, nunta sa ili. Nuwatan tuwag ka sa pulan, sinadaanan nga agserbing. Jak tubulos nga agkanar, ay pa ay kunto ti umili. Nuwag kagawag at itiili. No mayor ti pagpanagak, nunta paramor agiwarasak. Jakam din ti pirpiran, tati kayat ko makapagserbian. Dagi diyan arik eti, uping lakay ket mapagkak. No mayor tot pagpanagak. No gobernador akton, amin adalan ket masilmenton. Amin tuwa pagpasaan, pati kolehiyon, libreng tutuisyon. Libreng ti ospital, lumagimagasan, pati paitabon. No gobernador akton. No may sa akton na presidente, amin abanagton ket libre. Pati to eroplano, pati pa'y barko, awan ti flete. Libre ng tiyak balay, pati danong, pati kuryente. No may sa akto na presidente. Rodrigo Duterte. Loko. Presidente ka ron. Aya. Sakto di kanta ko maya. Sakto. Ay nangem dagsanggas, awan diploma, awan nagadalak, awan di maikaring, amin abanak, ket arapaan. Unon na magmagnaak, agron-ronda, tiyag patpatnag, barangay tanod nagdasalan. Barangay tanod nagdasalan. Ay kung kunadaanan pilin ay tatang ay anak kuhin kakadramanan gayam tay nananam tay tumam apinal ka ay nakitak tao ay nakitak tao ay nakitak tao nigti balayo intaman agi Intaman agi yuli ni kayo ay anyan nga or ay anyan nga or ay anyan nga or nosti onigyo nagtakel tatol bektan lakasayo nabayag akon to'y luhungen Jakpay naramanan tay kung kunadaanan piling tay tatang ay anak kuin kakadramanan gayam tay nananam tay tukmam apinal kang aprosak mantaso puti ponganyo napo daw talong
Napo daw talok, lupot akinopin mo. Nagadongabol, nagadongabol, Pinokinsat. nagadongabol sa tapat piling mo. Anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, pisyal di baryo. Kapitana ipanguluang daytoy ason nata. Ika aglukuyen babae nga agpatengada. Kastanda iti inkayo amin na panakimay baysa. Inkay patapuken salo ng ragsak ipakita. Yes. Ay kapitana ni kagawan agpatpadaan ken ka. Di kadliglipatan, guyudem nga isalam. Iwanas wes yung agpatpada, paatiw kakatkaruba. Sakay ipagkakitirak sa panakikaduam. Kapitana, rikusem sa lunan huwag alam. Biyakin ti panakimay may sa babae. Anak ng rekta, ikaksar din na tandang ko. Ipalayok magpatong mo. Wanes wes yut abagayo, nakaay-ayo. Ay kapitana, ipangulwam, daytoy ason nata. Inka alukuyen, babae nga agpatengada. Kastanda iti inkayo amin na panakimay sa. Inkay patapuken salo nan ragsak ipakita. Ay kapitana ni kagawad, agpatpadaan ken ka. Tingkat liglipatan, guyudem nga isala. Iwanas wes yung agpatpada, paatiw kakatkaruba. Sakay ipagkakitirak sa panakikadwa. Kapitana, rikusem sa lunang huwag alam. Yakin ti pagkakimay may sa babae. Anak nun rekta, ikaksar din na pandang ko. Ipalayok magpatong mo. Wanas kwes yut abagayo, nakaay-ayo. Rikusem sa lunang huwag ala. Biyakin ti panakimay may sa babae. Anak ng rekta, ikaksar din at tandang ko. Ipalayok magpatong mo. Wanes wes yut abagayo, nakaay-ayo. Ipang mula panamon Daytoy ason nata. Inka alukuyen, babae nga agpatengada. Kastanda iti inkayo amin na panakimay sa. Inkay patapukin salo nan ragsak ipakita. Inkay patapukin salo nan ragsak ipakita. Okay, dan arti sunatan ng pawan kapitana kat
na imbag adamag, kadagiti adaan motorsiklo. Kadagiti na hili